kining kinabuhi sa pag-alagad og katawhan og pagluwa sa katawhan, usahay mahimo sad nga babag sa tinuod na kabalaan sa kinabuhi. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo, kanunay naas templo, ilang tun-an pag-ayo o gituman, kutob silang mahimo ang balaod ni Moises o balaod sa ilang katilingbang mga Hudiyo. Kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa balaod makaluwas gyud. Lingyay mong tupad na sige kag tuman sa balaod. Niya ato sa nang gituhuan nga kung supako na to ang balaod, doon nagay daotang mahitabo. Matud pa sa Amerika o sa Israel, misupak ang Iran sa international law mo nang ilang giatake. Ang Iran sad, niingon sad, ang Israel o ang Amerika, mao say nagsupak sa balaod. Pulo sila nagamit og balaod. Ang ICC nigamit og balaod para i-detain ang atong former President Rodrigo Duterte. Ang mga supporters pod ni President Rodrigo Duterte gasige sa ingon ang ICC nagsupak sa balaod. Gani naaroy usa ka inila nga Japanese researcher o advocate aning human rights na sakop siya sa United Nations Council sa Human Rights. Nisulti siya dito sa meeting sa United Nations na kining pagdakop o pagdetain ni President Rodrigo Duterte nakasupak sa international law na bisan gani sa gitawag nila Rome Statutes nga mo'y gamit sa ICC. Iyang gisaway na maong pagdetain more than 1 year na karon niya masakiton pagyod, tiguang pagyod. Nya dili pagyod convicted, wa pagyoy kaso na klaro. Nya 1 year na kapin nga gidetain. Dako kuno ng inhustisya. Og ni-react na daghan mga international media. Gi-interview na ganito si Attorney Baligod aning gada aning mga 18 Marines haron pasultihon og nanong naingon ani ang kahimtang ron sa atong former president dito sa ICC og nabaniog na sa DI dito nila nga ang ICC midawat og suhol gikas Pilipinas. Nya ila na sanggi kuan anastaring na sad si Trillanes kay gisulti sad ni Attorney Baligod nga kani Manggos Trillanes usa ni sa amo diring former senator ni angkon siya nga siya maoy ni suporta sa gihimong investigasyon sa ICC nga illegal nga investigasyon kay di naman ni membro niya ang ICC sad gi-accuse pod sa mga 18 Marines nga midawat sad og kwarta gikas Pilipinas mga $2 million US dollars. Mao ni ang mga accusation pero pulo sila nagamit og balaod. Si Jesus ningon sad mianhi ko dili pagsalikway sa balaod ni Moises kung dili sa paghatag niini og hingpit nga kahulugan og pagtuman. Nakaron kinsa may atong angayng sundon ang paagi ni Jesus sa pagtuman sa balaod o ang paagi sa mga Hudiyo. Kinsay mo ingon ako pader mosunod gyud ko ni Jesus taas ka mo. Tas ang di mo isa gasunod mo sa yawa.
Congratulations. Ug sa may paagi ni Hesus sa pagtuman sa balaod. Unsa man? Kinahanglan ang imong kaugalingon dili nimo huna-hunaon nga makabenepisyo sa imong pagtuman sa balaod. Dili ang atong personal nga kaayuhan ang atong lantawon inigtuman atos balaod. Ang mga Hudiyo gisulti man sana ni Hesus, mga tigpakaron ingnon, nagtuman sila sa balaod aron sila makabenepisyo. Una, aron sila daygon. Ikaduha, aron sila tagaan og gahom. Katulo, aron makakwarta pod sila. Murag mao man sa gigamit karon sa atong mga politicians. Aron sila, sige sila patuman sa balaod, pero ang ilang pagpatuman sa balaod, aron sila makabenepisyo, maprotektahan. Ikaduha, musikat kay sila gyud mao kunuhay expert kay sa balaod, mo nang ilag yung memorization og maayo ang balaod, og ikatulo aron makakwarta. Pero si Hesus lahi. Ang iyang pagtuman sa balaod para sa kaayuhan sa isig katao, bahala ng iyang kaugalingon og madisgrasya. Kinsa man roy nagbuhat aning puparihag style ni Hesus, ang mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawans group. Secret. Kinsa kaha nato din heron nga mga nagplano-planong mudaga na sad pagka opisyali sa gobyerno karong 2028 nga mogamit yung balaod para sa kaayuhan sa Pilipinas, bahala nagsila mo'y ma-disgrasya. Marcos group, Duterte's group, o Pinklawans group. Diha to'y speech ni President Duterte katong presidente pa siya. Ingnan kay nitubag siya ba sa accusation nga kinikunong iyang war on drugs naka hatag kuno og kadaot sa atong nasod nya iya lagi ning gibuhat para sa iyang personal agenda. Mao man ay accusation gyud sa kuan mga kontra sa niya. Nya iyang gisulti ang kamatuoran sigon sa iyang gibuhat. Siya sige, i-accuse lang ko ninyo og ingon ana na para ni sa akong kaayuhan. Pero ako musulti gyud ko ninyo nga ang akong tumong para gyud protektahan ang mga inosente nga naglakaw sa daan, nga ditsuon lang og abuso sa mga adik, pagprotektar sa mga pamilya nga dili mabungkag o mawagtang ang ilang pangandoy kay ang mga ginikanan siging trabaho para paeskwelahon ng ilang mga anak, hungiton ra daig drogas didto sa eskwelahan o sa ilang mga barkada og malusno ang ilang kaugmaon. Gibuhat ni nako tungod kaninyo. Og tungod ani, narisgo ang akong kinabuhi, kay daghan ang naglagot nako, narisgo nako, narisgo pa ang kinabuhi sa akong pamilya, sa akong mga anak, og sa akong mga gimahal sa kinabuhi. Apan di niya igsapayan, basta lang iyang mahatagan kuno og kasiguruan og safety ang mga inosente. Ang mutuo ba kamo ana? Kita na lay mo hukom. Kay kita may nakasinati. Nya, og nakauyon ta, o atong suportahan. Og wasa ta kauyon, o atong dauton. Muna si Kristo, narisgo ang iyang kinabuhi. Kaysa iyang pagbuhat ato adlaw ing papahulay, nasayod na siya nga nakasupak gid siya sa gustos mga Hudiyo, sa mga authorities. Pero wa niya gibali nga siya dumtan, siya dauton o kaha siya patyon, gani gipatay gid siya.
Basta lang mahatag niya ang kaayuhan niining tao nga nagmasakiton sulod na sa 38 ka tuig. 38 ka tuig nagmasakiton. Mao na nga pagpusgay sad ni President Duterte, former President Duterte sa mga NPA guerrilla. Ningon sad to siya, 50 years na nga nag-antos ang Pilipinas ninyo, mga NPA. Yan mo na yung gisulti. Sige mong ingon nga naamoy nabuhat, unsa may nabuhat ninyo sa Pilipinas, sud aning 50 katuig ninyong pagsigig operate din sa Pilipinas. Unsa may inyong nahatag na kaayuhan sa Pilipinas. So, wa man gimoy nahatag, karon magbangi ta. Mo na to nga na us-us gyud maayo ang operasyon sa ato sa mga kaning sa ditawagan nila mga NPA operasyon. Mga igsoon, dili sayon ang pagtuman sa balaod. Kung mutuman kita sa balaod sa Dios non nga paagi, magkalisod gyud ta kitang mutuman. Pananglitan ingon ang Ginoo, ihatag ang tanan mong katigayunan ngadto sa mga kabos. Kay maunay makaayo nimo. Saman, tuman mo ana dili. Hoy, tubag. Tanawa, di ba? Wa mo'y klaro. Pero makaayo gid na. Maunay makaayo gyud. Ang imong tanang katigayunan ihatag ngadto sa mga kabos. Napaisugo si Jesus nga pasudla sa inyong balay ang way balay. Ang saman, tuman mo ana. Kung ato pa nang gibuhat, wa na unta na nagpuyo ni anang mga kilid-kilid sa daan, kilid sa sapa. Purting daghanang buildings nga gitukod ang atong nasod dinhi lang sa Cebu. Tan-aw ra gud mo anang mga gipangtukod karon diyang mga condominium units, purtig yung daghana. Pero dili layo sa mga condominium units nga purting tag-asa, purting nindotag rooms, naasa gabanig ang mga taong mga homeless, mga squatters. Ngano man na? Nga naaman tatay gitukod nga nindot kay mga sakpuy-anan. Nganong di aman ga huot man diri na naghigda na lang gani sa sidewalk ang uban. Kay ang balaod gituman pinasikad sa kadtong style nga ako'y makabenepisyo, ako'y mahimong gamhanan ug ako'y makakwarta. Ipatuman ko ning balaura. Maana dili sa kaayuhan sa katilingban. Kita dinhi kaning atong slat-slat balaod sa slat, inyong tan-aw, nakatabang ni sa katilingban o nakaayo ni sa pare? Nakaayo biya sa pare. Kakaon sa doy ang pare. Wag yun magutmi. Wag yun magutmi, no? Ug mao man sa nay kamatuoran. Munindot ang katilingban, makakaon sa gag-apil. Dili sad ka part man tas katilingban. Paregod anang makina ba? Kanang makina, usa na ka system. Gitawag natog machine, no? System. Ang tanang parts anang machine, mo contribute gina sila para sa tanan. Gikas kinagamyan nga part, hangtod sa kinadak-an nga part sa machine, mo contribute gina. Kung butangan na nimog tubig ang makina, i-distribute gina ang tubig sa tibuok, angay butangag tubig. Kung butangan na ni mong oil ang makina, ang kanang oil, iya ginang i-distribute sa angay tagaan og oil. Dili magdinao katong tangkis oil. Tagaan na ni mo siyag fuel katong gasolina o krudo, i-distribute kinas makina ngadto sa tibuok makina. Kung doon na gani usa ka part diha nga di na mo cooperate, unsay mahitabo sa makina? Di na kalihok ang sakyanan mohunong, di na ka move forward.
Mausad na ang katilingban nga gusto ni Kristo. Ningon siya, ang usa ka kalibutan akong lawas, mystical body of Christ. Matod pa ni San Pablo, nga daghag mga bahin, ug ang tanang bahin niini nagtinabangay. Ug mao kana ang hulagway sa unang pagbasa. Kining pagtinabangay, mao ni ang mahimong suba or baha sa grasya. Ang atong pagtinabangay dinhi sa atong parokya, mutakod ni ngadto sa lain. Hangtod og magsigi na gitag tinabangay, mahimong baha sa grasya. Ang atong mga online parishioners, kamo mga online parishioners, wa tingali mo kaanhig Compostela, didto pasad ko San Vicente Ferrer, wa tingali mo kaadto didto, pero di na maihap kapila na mo ni palit og slots. Congratulations, pakpakan nato atong online parishioners. Ana. Niya sa dinhi mga territorial parishioners nga nagsigig simba nga di na sad maihap kapila na mo ni palit og slot, pakpakan sad nato. Kamong tanan nga namalit og slot, ginagmay ra kay na 100, 300, maabot sad usahay og 3,000, 1,000, ginagmay jud kayo. Pero pagtipon sa may nitabo. Matod pa ni Presidente Duterte, ay nalang nag-ipanghambog. Lingian na lang ang imong palibot ug mao kanay saksi unsay nahitabo sa atong panaghiusa. Unya unsa may buhaton sa wa pa kapalit og sulat? Unsay buhaton? Mamalit. Nya unsaon man nila pagpamalit og way mamaligya? Wa man sadto sila maminaw nako. Kamong namalit nagslat, suruya sila. Atong himuon ang gitawag og tukhang. Tuktok hangyo. Tuktok ka sila hangyoan. Karon mag-celebrate sa pista ni San Jose. Karong Huwebes, duha na lang kaadlaw gikan karon. Akong giingnan, unsaon man pagkahibaw sa atong mga parishioners nga sila nakaapil sa atong pagsaulog og pista ni San Jose dinhi sa atong parokya, padad-i silag sobre. Akong gisugo ang atong mga chapel leaders. Kung nakadungog mo ron mga chapel leaders, last day na ninyo karon sa pag-distribute og mga sobre. Naku tagaig mga sobre, nya suruya ang mga balay ing na halad mo sa pista ni San Jose. Nya ugma pohon ang mga chapel leaders nga nakapangulikta sa ilang halad, i-offer na dinhi. Aron ang ilang paghatag og piso ngadto sa 1 million moabot dinhi og makaapil sila sa grasya sad nga ipabaha sa Ginoo pinaagi ni San Jose. Ana, lingay mong tupad ingna manukhang ta. Ingna ba ina manukhang ta? Oh, kamo niya dinhi. Tanawa inyong atubangan. Ang inyong atubangan ba na isobrewa? Yung sa may buhaton ninyo ana. Panguha mo diha. Nya suruya tong inyong silingan. Ingna mga piltag offer karong Huwebes, alas 6 sa gabi magmisa ta dinhi, haymas, ighuman anang misa natay mubo nga prosesyon mga almost 1 hour. Nya ighuman ana natay program gamay. Mga on-kaon ta dito, kutob lang sa madaw nya. Mas maisan magdadasa mo inyong pagkaon para atong itampo dito kay mo preparar ta dire. Akong gipangutana mga San Jose nga mga kuan dinhi ko pradia ning ingon man hinoon nga kami pa dir huwat lang gimig na tunol oy. Nako tan-aw sa nako galisod sa glakaw ang uban ako ana ni. Di na gini kapangita pero basin sa magdada na lang sa taba. Ana itampo ug magsobra. Praise the Lord. Og makuwangan, kita mo isadan. Nga naman, wa man tanagda. Oh. Ana na siya. Og anha diha malipay, kay ang kinabuhi ni San Jose, kasakit og kalipay. Pirming gauna ang kasakit, musunod dayon ang kalipay. Muna, magantos ta para sa uban, lipayon ta inig kahuman ni ana.